Naa ba nay kabuot ang hangin ug ang balod? Naa na sila'y kabuot? Lingiyay mong tupad ing naa kay kabuot? Nya nganong ang hangin ug ang balod kamao mang mutuman sa pulong sa Ginoo. Niya Hinooy mga dunay kabuot, mga masinupakon man. Mas mayo pag kamo nalay mahimong, kita nalay mahimong hangin ug balod. No? Mao bitaw nga niingon gyud si Jesus, gawas kun mahimo mong sama sa gagmayng bata, dili gyud mo kasulod sa gingharian sa langit. Kay kana man kung gagmayng bata, gitawag na nato way kabuot. Di ba? Way buot. Kanang gagmayng bata ba? Kanang mga 1-year-old, 2 years old, hangtod mga 5 years old, ato man ang tawag og way buot. Pero kana sila di ay mo'y malangit. Ngano man, kamao silang mutuman sa kabubuton sa Ginoo. Dili sama aning mga tao nga nag-claim nga naay buot. Unya, magsigig buot-buot. Muna diri sa atong unang pagbasa, pasumbingayan ni Propeta Nathan si David. Aron makaamgo siya. Giingnan siya na ato'y pobre. Ako lang i-repeat gamay ha. Na ato'y pobre kaayo nga tao ug dato sad kay nga tao namuyo sa usa ka syudad. Ang pobre nga tao wa gid siya iyang kabtangan, gawas lang sa usa ka karnero nga bay nga pinangga kay niya, idungan gunyag kaon, itupad pa niyag higda. Samtang ang dato purting daghanag karnero, karon kay naa may bisita ang dato, di man siya gustong muihaw bisag usas iyang karnero, iyang gikuha ang bugtong karnero sa iyang silingan nga pobre ug mo'y iyang giihaw. Purting suko ang David oy. Kamo, di mo masuko, anak? Suko mo, no? Mo itong giingnan dayong Nathan. Ingos David, panumpa na nako sa Ginoo, isip iya kong alagad, iya kong hari, patyon ginang tawhana. Ano siya? Ingo dayon si Nathan, ikaw man na mahal nga hari. Dato kay ka, pobre kay Uriah, imo ratong sundao, na nakay daghang asawa, kay hari ka. Nganong imo pamangyonggi? Lastilan yun. Nganong imo pamanggitirahan to? Asawa sa imong kabus in taon nga sundao? Anong imo pamanggito mo? May imong gibilahan? Naaman ta kapili man kadtong imo mga asawa, duha tulo ba to kabuki ang asawa? Anong pili lang si ato? Kanto mang yung asawa sa iyang sundao nga pobre. Unya gipatay pag niya ang iyang sundao aron yun makuha niya ang asawa. Pagka-animal yun. Di ba? Pero si David saktos kabuot. Kay hari naman siya. Muna, mga igsuon, peligro kayo ning gahom. Kanabitang, parago lang ng mga estudyante, ako mong suwayan, honest lang yun, honest nga pagkatubag. Kinsa may mas dali tudluan, ang grade 1 o ang grade 6? Kinsa may dali badlongon, ang grade 6 o ang grade 12? Tanawan nyo tinubag na, honest ka na. Kinsa may dali tudluan o badlongon, ang grade 12 o ang graduate na college? Kinsa may dali tudluan o badlongon, ang sakristan o ang pare? Kinsa may dali badlongon, ang pare o ang obispo? Okay po, gano'n. Sa ato pa di ay, sa sit up pa lang nato din sa atong eksperyensya, mag-anam
og kasalbahis ang tao kung naa na siya'y gahom. Mag-anam og kasalbahis. Nahitabo sa na ni Hari David. Kinsa may lisod badlongon, ang kapitan o ang mayor? Lisod ba badlongon? Mayor. Kinsa may lisod badlongon, ang mayor o ang gobernador? Ha? Husga ba? Lisod ba? Lisod badlongon ang gobernador. Ay, naon sama mo diha ka ng mayor, badlongon as gobernador, muingo man din na, yes gob, yes gob. Pero ang gobernador imong badlongon, may wala. Teka na ako. Kinsa may sayon badlongon, di na sa tas lisod ha, sayon badlongon, ang gobernador o ang senador? Sayon ba? Sayon badlongon? Gobernador. Kinsa may lisod badlongon, ang senador o ang presidente sa Pilipinas? No, muna bisag unsa itong isultis presidente, maghimo gina siyang iyang kaugalingong desisyon. Why mahimo tana? Mauna mga igsuon, magbantay ta. Sige, kinsa may lisod badlongon, ang anak o ang ginikanan? Bebe, kinsay lisod badlongon, ang ginikanan? Inig-ingon nimo ayaw nagkusiya inyong mga anak, moingon din nya buot man kada ako man anak. Anak ayaw latosa ang inyong mga anak, buot ka na ako, may mag-ikigapad ako ani. Mga anak na mga ginikanan, mga animal sa kinastanan. Nga dayog isa-isas kamot, kanamo maluoy kaunta. Siging hawk-hawk ni Santo Niño, kugus-kugus Santo Niño, nyag-abot sa balay, ikaw ba, ikaw, inanti ka. Ana, magbuot-buot. O na, kinahanglang mahisama tas gamayng bata. Disown your standards. Disown your achievements. Kay kanang tanan nato mga standards o kanang ato mga achievements, kung para na lang na sa atong personal nga kalipay o fulfillment, dili na naiyas Ginoo. Unsa maroy standard sa mga Marcos sa ilang pagduma sa atong nasod? Ikumparar ko no sa standard sa mga Duterte o sa standard sa mga Pinklawan. Hain may anay murag dool-dool sa standard sa Ginoo. Sige, ingno na to nga, wa man na sila Ginoo pa din kay politika man na. Pero ato na magidol-dool kay mga leaders man sana sila. Kinsa may dol-dool sa standard sa Ginoo. Lahi magina sila standard. Lahi ang standard ni Marcos, lahi ang standard sa Duterte, lahi ang standard sa mga Pinklawan. Tulo man na sila ka mga dagkong political group sa atong nasod. O kinsa man ana ang dol-dool sa standard sa Ginoo, mao'y atong suportahan, mao'y atong sundon, mao'y atong paminawon. Unya kun wa gid nilang tulo, di ta mo support nila oy. Mangita ta og katong dool sa standard sa Ginoo, dool sa standard ni Santo Niño. Ug unsa may standard sa Ginoo? Una, mention lang tagpipila ha. Unsa may pinakauna? Atiman na gyud ang mga kabos, dili ang mga dato. Muna ang gipresentar ni Nathan ngadto ni David ang diferensya sa dato ug sa kabos. Kinsa may gustos Ginoo nga atong atimanon, ang mga kabos, mga ubos ug mga sinalikway. Mao ginay atiman na. Og sa atong standard sa atong kinabuhi, ang bata may labing ubos, kinahanglan ang bata gyud mo'y atong himuong hari sa atong kinabuhi. Hari ha, hari.
dili maghari-hari. Weling nga imong tupad. Ingna, mga saba pa kag bata. Pangutan na ba, ingna, mga saba pa kag bata. Mao bitaw na dinhi ako gining balik-balikon kay daghan pa ninyo ang wapa kasabot. Nganong mo suggest man gyud ko nga kun ang bata maghilak na dinhi sa sulod, magsigi nagsagit-syagit, magsigig dagandagan, ako dayong ipadala ngadto sa gawas. Ngano man? Ang main reason ana mao ang paghatag sa bata og katumanan sa iyang gusto nga dili siya makadisturbo sa uban. Kay kun anhi manggod sa sulod, inighilak ana, og imo ra gyud nang ipabilin diri sa sulod, imo mangong tapinan ang baba. Ya hunghungan pag, ay, masukok ng pari, masukok. Bantay ka. Hadlokon. Ang bata yung tamo, lurat ang mata mo, tutok sa pari. Masuko din ako pari. Mo na ikadako-dako nas bata, ikakitag pare, niya nasa ning masuko ay. Na sa traumatic experience. Pero inighilak sa bata, imo dayong dados gawas, awa na, muhilom na na. Maingon sa nang bata, balik tangad to atong lugar ma. Ngano man, may dito da, lingaw kay ko. Ngana, nya gusto siya mo dagan-dagan, dagan nga rin, dagan nga to, madisturbo man ta. Kuyogi nga tos gawas, patuyok-tuyok ka atong buta pumiro, tabok mo atong plaza, tabok mo dari spikas, awa na, dakpanay mo dag mayo. Awa, ang bata, porti anang lingawa, inig, sunod ana si mana, may mama, nusa mo tambalik dito, dakuas ilang playground, ato diri mga sabod man tas ato, kay silingan, nana sa diri, gamay kitag lugar dito, dinagan na yung mayo, di magsigi na nagbalik din ang bata, kay fulfilled man siya. Di ba? Nya sa sige niyang balik, hangtod inig kadako, din anak mo dagandagan, din anak mo dagan, maminaw na lingay mong tupad, ina mo dagandagan pa ka? Di nanay, mo edad ng mga 12, 15, din anak mo dagandagan, oy. Maibog na biya na, maikog na biya na, mapasiksi na mga nagamay. Di ba? Sige lang yung da. Kana bang ma-attracted siya? Mo na'y tumungan nung ako mong advisean, igawas dayon. Maingon mo sa dayon mo, ayaw. Ang inyo lang yung pagkareklamador. Kay kanang bata, di na siya mag-mind, hain siyang dapita. Kung gusto siyang muhilak ginang bata. Kung gusto na mangihi ginang bata. Kay bata man na. Muna, ang Ginoo gustong mahimot ang bata. So, ugma, igsimba ninyo, pagdayapir na mo. Aron inig kakaihiyo ni mo, pangihi gidayon. Hindi unsa na nga to, ang meaning na humility, ang pagpaubos, na kung unsay gustos Ginoo, tumana gidayon, ay napagsigig analyze. Ang bata din na mo analyze, igingong gigutom kaon gina, igingon nga suso gina, nya kamura ba sa doban mo, pasuso sa mo, atubangan sa spari, ayaw lang sa dana. Di man mo bata. Mula, gawas sa taon mo dito Inyo masada yung ipabuyang diya. Manunot sa pari o glado kinos bata Ang siyunan lang mo na da, magpirmi kung kita na nagsaraman kayo. Tumana ang sugos Ginoo. Muna ningos Kristo dire, nganong nabalaka man mo, hain naman ang inyong pagtuo. Pasabot, inigingos Ginoo, ayaw kabalaka. Ayaw yung kabalaka. Nganong nabalaka man ka ng imong buhok, nagiuban na. Nganong imo maginang kuluran. Ayaw. Dawata kay kabubuto nas Ginoo. Ay napagsigig analyze, hala kabati na nako, hala kabati. Ayaw. Dili kabati. Purting batian na gyud. Nga naman, tiwasono naman sad ka. Unsa man ka diha? Ay magsige magkaghandom atong teenager ka nga hamis man katong itom kag bukato. Ayaw na.
hala, nangunot na. Ay, 80 na gud ka. Ano ka ta mangita pa magkadili kunuton nga naw? Lord oy, ang akong tuhod, Lord, ba ayuhain tao ni Lord, ayuhain tao ni. Unya 94 na imong edad. Tuhod lang yapoy imong pangayon, imong Ginoo, tangtangono na ng tuhod nimo oy. 94 na ka. Human na tong time nga mag-ambak-ambak ka sa hagdanan ang imong tuhod perting liguna. Dawata ay pagsigreklamo diha. Nindog na tayo.